sa gugma ni Kristo. Kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw dinhi sa tulumanon. Kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw ug miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tuluman ng usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabi na pagadumalahon kini sino mahigala Brother John Dihito o kini usab si Brother Alive Claves. Okay, sa pagpadayong sunahan atong ngayon si Brother John alang sa opening prayer. Mga higala, magampo kita, makagagahom ka nga Diyos sa walay katapusan, ining takna sa gihapon kami, magapasalamat kanimo, o gamo ikaw nga ginahangyo, nga magapanalangin ka niining nga programa, nga unta o Diyos, dunay mga tao nga imong tandugon, nga makasabot o makakita sa kahayag sa kamaturan, o sila imong kabigon sa pagduol diha kanimo. Gipangayo na mo kinitong lamang kang Kristo, nga among matod nga Diyos, ug manluluans. Amen. Okay, sa pagpadayon atong ihatag ang Brother John ang panahon sa pagtunol nga na kanyo sa mga pagpangumusta. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Live. Well, mga higala sa magkausapa, welcome din sa itong programa kini ang maayong balita. Ug kumusta mong tanan diha? Ug angay ta nga mag-amping karon, no? Kay labi na ang kuansad ang bagyong Pipito mo kuan na pod. Nagsugod na pod unya mag-amping ta lalo na sa mga dapit nga bakilid unya sa mga lugar nga medyo dali kaayong makuan sa tubigon o tubigan kay delikado niya labi na sa mga duol sa kabaybayunan niya diya sa mga bakilid sa nagman usa mag-amping kang tanan diha. Again, salamat sa inyong pagpaminaw o maayong buntag. Okay. Well, manghigala sa makausapa, welcome din sa atong programa kini ang maing balita. Sa gihapon kami magapasalamat sa inyong pagsunod kanuna itong programa. Unya dapat nga mag-amping ang kadaghanan nato karon tungod kay medyo dili maayo ang panahon. Nagsugod na ang bagyong Pipito. Busa ang naas mga daplin sa sapa, daplin sa mga bungtod, daplin sa baybayon, kinahanglan nga
magmainampingon maniid gyud tungod kay dili maayo ang mahimong sangkuan. Labi na nga uso-usurong landslide, guban pa diha nga mga panghitabo nga dili nato inaasahan. Again, sa tanan nga mga naminaw karon ining ato nga programa, welcome, welcome, welcome. Ug unya sa gihapon kami tunol sa inyo sa mga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga paghatag og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, Brother Levy? Okay, daghang salamat, Brother John. So, atong gina-welcome no ang tanan. Kutob sa naminaw karon, naabot sa labyog sa atong broadcast, o kutob sa naglantaw sa ato nga live broadcast may gala through Facebook, no? So, amo kamong gina-welcome karon nga gabi. Pwede mo maka-text namo ni Brother John sa among mga number, unyang akong cell number, alam niya itong wala pa makakuha nini. Kang Brother Libby Clavis nga number sa 0926-8869-758. Mo na itong cell number, makahimo mo sa pagpadangat og mga mensahe, greetings or mga pangutana or mga contribution mga tampo ba, nga mga hunahuna, mga dugang tubag sa pangutana nga atong entertainon dinhi. So, among gina-welcome, unya pwede sad mo ari mo padangat sa iyong mensahe gala sa comment section nato sa Facebook, no? Naamoy mga importanteng mga messages nga niyong ipadangat sa inyong mga friend, labi naamoy mga birthday greetings ba, anniversaries ba, or panimbaya ba, nga inyong himuon sa iyong mga kaigalaan. So, ato nang ikalipay, basahon tada dinhi. Unya, ato nang tunol ang usa ka miniton nga pagpasalamat, no, ngadto sa atong mga Dias Bible students, Dias mabuli nga at last naka-decide jud sila alang sa baptism. So kaganiha dito sa Kadugon Church, no, inaot pa nga ang Dios magapadalangin sa atong mga bag-o nga midawat sa Ginoo pinaagi sa bautismo. Kaniya atong napahibalo sa atong mga viewers, mga listeners, mga followers sa ato nga Facebook, palihog lang ato ning ilay kanunay aron ma-updated ta kanunay sa atong programa, i-follow na to. Kaniya di ato kalimtan mga higala atong i-share nga to sa atong mga friend ang ato nga program para nga mas daghan ang makakita, makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, di ta magdugay, moadto ta sa pagbasa mga higalan ining pipila ka mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Ato ning sugdan pagbasa. Ato nakita dinhi si Amira Casis. Good evening ninyo diha Brad John o Brad Libby. Greet di ay ko sa akong asawa nga si Mayen o akong mga anak karon nga naminaw. Salamat sa pagbasa. Kinilis Amira, lalaki di ay ni. Kaya magi-greet ang iyang asawa. So, good evening, Brother Amira Cases. Ato po nakita din si Sister Jimari Kalapuan, nanukad sa Saudi Arabia. Salamat po, Sister Jimari, sa imong paglab nining ato nga tulumanon o pagampo kanunay. So, thank you kaayo. Ato sa nakita dinhi ang atong avid listener, si Brother Ronilo Itang, nga nanukad po ni gikan sa Saudi Arabia gihapon ni. Atay diha makigilaan gikan sa laing nasod nga nagsunod sa ato nga program. Iyang mensahe ni Brother Ronilo, maayong gabi sa mga kaigsunan nga naminaw og nag-view ni ini nga programa. Kini ang maayong balita og maingon usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo and your family. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nogas, ang usa sa nabaptize ganiha, anak ni Sister Chari. Salamat sa desisyon.
Kaniya, salamat po, Sister Chari, sa imong paglab kanunay sa ato nga program o pagpray kanunay. Ang Dios magpanalangin nimo uban ni Brother Dodo og sa imong tibok panimalay. Ato pong nakita dinhi si Brother Rufino Moreno. Ang iya pong mensahe, nagpadala lang siya og duha ka mga heart. Salamat Brother Rufino nga imong gilab kini ato nga program og imong ginaampo kanunay. Ang Dios magpanalangin kanimo. Niya po nato nabasa din niya, ato nakita si Freeway Kaburnay. Good evening Kuya John og Kuya Libby og sa tanan nga mga naminaw og nag-view niini nga programa. Jesus is our hope. Karong gabi ko ani siya kini ang maing balita ni. Basta gabi sa Sabado og Domingo sa buntag ang title sa ato nga program kini ang maayong balita. Pero gikan sa Domingos gabi kutob sa Biyernes gabi Jesus is our hope na mga higala. Okay, ni ato basahon ato i-continue basa og greet sa diay ko sa akong mga ugangan nga naminaw og sa akong bana. Salamat and God bless. Okay, salamat po Sister Freeway Kaburnay sa imong mensahe og pagpakig-uban dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato sa ning tagdon makadiyot ang ato makigilaan nga nag-like o niya nag-love sa atong programa tungod kay nag-send sila og heart mga higala. Alitas nag-like pag una atong nakita dinhi si Sabal Jason. Yasad si Clotilda si Hudo. Dodger Raiko Elpidia Curo. Yasad si Jumar Kaburnay. Niya ato po nakita dinhi si Elina Pacifico or Esther Daldal ni diya sa Bantayan. Niya po si Amira Casis. Johnny Mainit. Niya po si Brother Abner Dualio. Basilio Tero Notarion Jr. Niya sad si Lovely Deheto. Gerardo Lobitania. So, good evening, Brother Loloy, uban sa imong family. May gabi inyo diha sa Australia, may banji ug sa inyong mga kabataan. Ang Diyos magapanalangin sa inyo ha. Anya kamo diha ga lawli sa Malabon, may gabi inyo tanan ay mama nimo pangumusta ko. Okay na sad si Brother Rufino Moreno o si Brother Ronilo Itang. So muni ang mga nag-like sa ato nga program. Arita sa mga nag-love mga higala. Ato nakita din si Sister Jimari Kalapuan. Niya po si Rex Sinoy, Lowell Nodalo Estrira, Chari de la Cruz Nugas, Freeway Kaburnay, Asas Melissa Dukalang, Mirifel Vargas, Milmar Escalicas, Norman Villasquez Villarinte, Niasad si Tomaylo Linad Uwaik, Chiri Doktora Langido 5, Apod si Narcipi Pilayo Edoliberio, Jiri na Ilon, Nuna Hani Monterde Punay, Robilin Villaganas ni Cesario, og John Michael 5. So muni atong mga nakita din sa screen, atong mga pinalangga nga mga kaigsunan, mga kahigalaan nga naga-like og nag-heart sa atong nga program. Kanya ato pong nakita din si Sister Siring Ripaha Hidokyo. Siya din amin. Salamat kay Sister Siring Ripaha Hidokyo. So siguro si Brother John basig naa kay basahon dia Brother John. Okay ato ning magbasa lang ko ning isa ka teksto. Sir, og magsugod na mo sa inyohang programa ay palihog ko og shout out sa inyohang listener si Daniel Sani Kulasisi ug sa iyahang papa nga si
Donato Colasisi, pirmi gyud ning maminaw sa inyong program, sir. Unya, musimba ko no sila sa inyong simbahan. Salamat, sir, sa pagbasa. Okay, salamat kayo sa mga Colasisi family nga nagahuna-huna sa pagsimba. Salamat sa inyong pagpaminaw. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. So, usa lang na sa mga nagplanong musimba. Pero nagtuo ko nga adunay daghan natong mga pinalangga nga mga kaigsunan, kahigalaan nga tigpaminaw nga doon na plano sa pagsimba. Sa imo pagpanuko higala, invited mo matag Sabado sa pagsimba o sa bisan asa mga lugar. Kanya duula lang niyo ang pinakaduol nga simbahan sa Seventh-day Adventist Church. Welcome mo anak panahon sa adlaw Sabado. Kanya gusto mo dugang nga pagtuon sa Bible, pagpailala mo nila, kanya pangutana lang sad mo og kinsa diha nila ang adunay kahibalo sa pagtudlo sa balaan na kasulatan. Okay? Ako ning basaw niya akong basaw ni Gala ni son cellphone. Mayong gabi natong tanan, uban sa naminaw, bisan asang dapita, og bisan asang dapita og ngadto pod sa akong pag-umangkon nga kanunay jud maminaw si Erlinda Istaura, Elpidio Coro sa matag Oblete, ang Dios magauban kanatong tanan kanunay. Okay, salamat kay Sister Elpidia Coro, no? Diha sa matag Oblete. So, kumusta mo tanan diha sa probinsya sa Leyte, kamuntan diha nga nagsunod sa ato nga program. Niya po, Father Otik Sanico, Happy Sabbath, sad bread. Kusog ulan diri sa baybay karon. Okay, diha man duol gyud sa gianan sa bagyo nga si Pipeto, no? Muna makasinati gid mo diha og kusog-kusog diri sa amo noon, may ulan-ulan diri. Pero wag gyud may masabak. Kinon diha ko pud masabak pero kusog-kusog kay duol-duol man sa sentro, no? Okay, padayon ta higala at sunahan. Pista magdugay siguro maadto ta sa pagbasa sa pangutana nga ato nga entertainon karong gabi na. Mo ni pangutana mga higala. O kung naamoy mga ikatampo diya, text down mo or pwede sa comment section nato aron atong mabasa ang inyong mga tampo. Okay. Mo ni atong mabasa sa pangutana karon. Maayong gabi sa tanan. Na ako'y pangutana. Nganong ang inyong minatay di man ninyo iampo parang maluwas ngadto sa langit. Kay mo na'y pangutana. Ingon siya din nga, nganong ang inyong minatay di man ninyo iampo parang maluwas ngadto sa langit. Nagtuo ni atong higala nga sa diha ang patay nga dautan iampo makaadtog langit. So atangi ang mga tubag karon nga among ihatag sumala sa balaang kasulatan. So unang mahatag tubag si Brother John unya akong tapuson nga higala. Okay, dagang salamat kayo, Brother Libby. May tungod aning pangutana nga naman ngang inyong mga minatay dili man nyo ampo aron maluwas dito sa langit. So kung imong hulagwayon balang ning pagkapun kini bang senaryo sa istorya, ang iyang pagunahon siguro nga ang mga kauban namong mga nangamatay sa pagtuo tuog impierno ron. Kay iampo man para maluwas dito sa langit. Ang tinuod nga pagkasulti sa Biblia wala gigisulti nga ang mga pag-ampo para sa mga patay makaluwas nila, makapaabot nila dito sa langit. Wala. Mahitungod niya na mga tradisyon kana walang nako mada ang libro usa ka pari nga nagsulti ni ana nga gihimo na kay usa na kadako nga pangwarta sa simbahan ang pagpamisa sa patay. Tinuod man na kay wa man gyud mga patay pod nga inunta malubong didto sa minteryo nga kauban ra pod nga dili mag-agi og simbahan. Unya ang patay magbilin gid og kwarta sa mga buhi diha sa simbahan. Pero kanang mga puntuha ug mga bahina
bisag kapila pa himoa ang inyong mga pag-ampo para sa patay, dili gid na garantiya, dili kalauman og kasiligan nga ang patay maadto sa langit. Unang-una, gisulti ni Kristo sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Simple, yano, linaw, tinaw ang gipahayag ni Kristo nga dili tanan nga liupo sa Ginoo makasulod sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Ang angay susihon karon sa mga buhi pa, kung gituman ba nila ang kabubuton sa amahan, kay ikamatay na sa tao, dili naman na makahimo pa pagpangalagad sa Ginoo. Busang ang pag-adto og langit, dili pinaagi sa ampo sa mga patay, kundili sa buhi pa siya. Gisulti ni Kristo, dili ang tanan mag-ingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Ang pangutana karon mao, mindras wa pa maabot nimo ang kamatayon, kumusta man? Nagtuman ka ba sa kabubuton sa amahan nga nas langit? Kay kung nagtuman ka, ay aba siguro gyud ang langit. Pero kung nagsupa ka, kasiguruhan po daan na impyerno. Unya, silutan ra kas Ginoo. Busa nga, umahitungod na nganong dili man yo iampo ang inyong mga patay, nagampo baya gyud pud mi, pero dili ang patay mo ay among giampuan, ang namatay mo ay among giampo sa Ginoo. Panahon bitaw nga ilubong na siya, magampo magid ang pastor o kaya elder or ang isa ka evangelist nga Ginoo, sa imong mga kamot itugyan namo ang among igsuon nga namatay na. Unta silyuhan nimo siya, imo siyang pagatiman-an nga sa adlaw unya sa imong pagbalik usa siyas mubangon dinhi ining sementeryo, dinhi niining mga lubnganan sa mga patay. So ang mga buhi nagampo sila para sa mga patay, pero dili didto sa patay nagampag-ampo adtos Ginoo. Lahi maning pag-ampo sa uban, kay anong una magbayad mampug ka. Unya naam ginang santo gigagaga sa dugo dito sa werto, santo, di ba mao man ay mga tunada sa mga mananabtan. Unya karon ra ba ang mga mananabtan medyo na say pagkayahay, kay pakyaw system naman po ang siyam kagabi mahal-mahal nagbayad, di sa mas unang thank you lang, pakaunon pa isnakon, pero karon pakaunon pa isnakon pa, bayad pagyud ka, bayad pagyud ka. Pero bisag kapila pa o pila pa kalibo o kapila pa nimo iampo ang namatay, dili na garantiya nga makaluwas na niya. Tungod kay ang kaluwasan dili man pinaagi sa pag-ampo, kundi diha sa imong mga binuhatan. Pinadayag 22:12 nag-ingon nga matud pa, muanha nako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Busa pinasikan sa iyang binuhatan, ang Dios maghatag og balos. Mao na nga karon buhi pata atong buhaton, atong himuon ang pag-alagad sa Ginoo, pagsunod siyang kabubuton, kay sa adlaw sa katapusan unya pagbalik ni Kristo ang pagabasihan nga maluwas ta ang atong mga binuhatan, dili ang pagparosaryo, dili ang papapangadji, dili ang mga pag-ampo. Tandaan nato na mga kaigsuonan. O gunya, kulangan lami karon diri pagdala sa kay tungod magod sa kuan kalisod sa panahon sigig ulan hangin, wa kay may kadagha makadala og daghan nga mga inunta mga libro nga nagpamatuod mahitungod aning mga bahina. But remember, gisulti sa Ecclesiastes 9:5-6 kay ang mga buhi na sayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili na mahibalo sa bisan unsa. Bisan kapila mo pa siya pamisahi, papangadji, dili na gyud na siya kahibaw, nagpaabot na sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, din diha sa pagbalik unya sa atong Ginoong Hesukristo, dili na siya magpabiling patay, kundi pagabanhaon sa Ginoo, kay wa may patay pagadadon dito sa langit, buhay man. Kay sa pagbalik sa Ginoo, ingon ini ang nahitabo sumala sa nang Salonika 4:16.
kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon o mamangon mga buhi sila. Unya sa pagbalik sa Ginoo dili pud tanang tao patay na ay buhay. Nagingon sa 17 og kita nga mga buhi pa nga mabilin pagasakaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan ug sa ingon niini magapakig-uban na kita sa tanang panahon. Din banhaon sa Ginoo ang mga nangamatay, dili kay patay ang maadto og langit. Unya gisultis ng Korinto 15:50 ngadto sa 53, aniya karon isulti ko kaninyong usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa kalit sa usa ka pagpamilog ining tingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta pagapatunggon og ang mga patay pagabanhaon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. O niya na usbon. Unya sa dinha nga mausab na mao nang panahon na ang pag-adto naglangit, buhi na tanan, dili kay patay ang dadun sa langit. Nagingon unya ang pinadayag 11:12, unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila sa kakamungari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa mga panganon paingon sa langit. Kining mga taong gisapuang sa mga panganod paingon sa langit, mga tao kini nga mga nangamatay na nga gibanhaw o gibuhi sa Dios ug mga taong buhi nga naabtan sa iyang pagbalik. Meaning, tanan nga mga taong dadun og langit buhay, dili kay patay. Kanus-a man ni mahitabo sa pagbalik unya sa atong Ginoo. Busa ang mga pagampo para sa patay useless kay dili na garantiya nga maluwas siya pinaagi sa mga pagpaampo, mga pagpamisa, kay ang kaluwasan nagadepende na sa imong pagkinabuhi karon. Kung ang karong buhi ka pa, nagkinabuhi ka para og kaluwasan, siyempre maluwas ka. Apan sa imong pagkinabuhi ron, para kalaglagan, siyempre malaglag ka. Nga naman, tungod kay nagpatuyang ramang ka sa imong kaugalingong gusto, wa man ka magsunod sa kabubuton sa Ginoo, naam ka nagsunod sa imong kabubuton. Mauna nga layo ra ang langit para nimo. Busa kanang giingon nga anuman inyong mga pag-aang inyong mga patay dili man ninyo ampuan aron malangit, ay naunsa ba in taon dili ang pag-ampo mo'y makapalangit sa tao, kundili ang iyaha nga unsaman binuhatan. Matud pa ni Kristo, dili tanan mag-ingon ako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Busa madali lang ang pag-ila o pagsabot sa kamatuoran. Ang pagsunod lang sa kabubuton sa Ginoo nga naa sa langit og unya makasulod, makaabot ang tao didto sa gingharian sa langit. Busa tungod nining pangutanaha, daghan ang nakasabot nga diha sa inyong mga pagampo, mga pagpamisa, diha sa inyong mga indulhensya nga ihatag sa mga patay, dili na mo'y garantiya nga maluwas na siya. Kundili usa lamang kana ka mga inunta tradisyon nga wa mamatikdi sa kadaghanan, apan kun imong gitun-an ang pulong sa Dios, mahibaw ka og asa ka lugar sa imong kinabuhi. So daghang salamat sa imuhang pangutana diri brother. Ang Dios magapanalangin kanimo, atong ihatag dito sa kang Brother Libby ang kahigayunan alang pod sa pagpasabot niini nga pangutana ha. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John, salamat sa pangutana sa gipadangat dinhi. So aton sa ning basahon ato nakita dinhi si Mads Lea Muñez. Ang iyang mensahe, anakon mukatawa ko nimo, kamao lagi ka mananabtan guro ka sa una. Wa ko kaagi anang ingon ana Mader, pero sa makadaghan na kaayong mga higayon nga ato nang nadungog og nabati, mao nang naalang po pipila ka mga punto nga atong masunod pod, no? Anya kana bang mga binuang na manggani nga uban nga giagay-agayan ka sa dugo ug tae didto sa werto, kanang mga tinunto na sa mga hinubog-hubog ba. Pero tinuod ila ginang himuon unya bisag kinsa pa ang patay da magbalik-balik ra gyud na.
Pero ang importante nga nahibawtag unsay atong gibuhat karon kay makasulod sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Brother Libby? Okay, di apod si Brother Gino Arcabal. Ayang mensahe, blessed. Okay, ito nilang tao ning pikas nga screen alang sa mga nahidugang nga naglantaw karon sa ato nga programa. Niya si Ginny Rama Fermin. Ato sa nakita si Brother Gino Arcabal. Niya pos Nunahani Monterde Punay. Brother Jerry Nailon. Tapos Sister Imelda Boratso, Sherwin Orsal, okay niya po si Maricel De La Cruz, o Tumaylo Linad Uwaik, niya po si Caroline Mariket Galiaris. Ato po nakita si Brother Eleuterio Lagarisa. Niya po si Norman Villarinte. Milmar Calikas. Okay, si Brother Jeff. Ato sa nakita din o niya, Esther Mirapil Vargas. Aritas Pikas, kung tanawon mga nahiduga nga naglantaw. Okay, okay, ato na nabasa ka ganyan. So, ato ta mga higala sa tubag sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Atong gipasalamatan ang atong higala nga nagapadangat nini nga pangutana, no? Adinhi sa atong programa. Muna higala kung nagani mo mga pangutana nga gikalibgan ninyo sa dagang higayon sa inyong kinabuhi. Ipadangat na dinhi aron ato nang matagaag pagtagad base sa Biblia. Ang imo nga pangutana, ingon siya nga naako'y pangutana. Nganong ang inyong minatay, di man ninyo iampo, parang maluwas ngadto sa langit. Ang kumon kay nagunahuna amgod og mamatay ang tao kung siya matarong adto naglangit dayon. Muna pangunahuna sa uban. Ang uban po nagunahuna, ang taong mamatay, anha sa purgatorio. Usa ko na ka lugar nga halapitanan. Muna ilang saysay. Ang purgatorio usa ka lugar na nga hapitanan sa makalag kuno nga namatay. Anha mo hapit sa purgatorio. Og samtang kuno anas purgatorio, purgahon na siya. Unsay purga? Munang mo tumaw ang ilang mga pag-ampo, no? Pagpangadji ngadto sa mga patay. Tungod kay usa na ka part sa ilang pag-ampo aron kuno mahilangit ang tao nga namatay na. Mahilangit kay dili kuno iampo, dili malangit. So ang tao nga nakasala, nasa sala, o niya pinaagis pag-ampo sa mga buhi, mapasaylo ang sala, unya malangit. Muna'y pagtuo sa uban nga ang tao nga dautan, pinaagis pag-ampo, pagpangisa, o pagbuhat o bisan unsa mga indulhensya, muna'y makapalangit daw. Sa ato pa, abirto gihapon di ay ang kaluwasan sa tao, bisan patay na siya, kana kon ang iyang tagtungod, makapangadji ngadto niya. Usa ni sa mga topic nga among na tun-an kaganiha sa tagiyaan ng Buena Marga. Sila si Ma'am ug si Sir Arthur Uliamot mahitungod sa patay nga sa una daw panahon mao ilang pagtuo nga ang tao nga patay kung dautan may higayon pa siyang maluwas pinaagi sa panabang sa mga buhi pag-ampo ngadto nila. Sa pero diri sa SDA sa iyang nadunggan iyang nasabtan nga pag kamatay diay sa tao
sirado na ang iyang libro. So bisa pag unsay himuon sa mga buhi, alang ni adtong namatay na, useless na. Na ang buhat sa pagkamatarong, matod pa niya, kinahanglan himuon di ay samtang buhi pa ang tao. Mao nang panahona nga ang tao mag-usab, magbag-o siyang kinabuhi samtang buhi pa. Mao man ay gitudlo ni sa Biblia. So ang taong patay hinungdan nga wa na mo na iampo nga sama sa pag-ampo usaban nga kaluyan mo ang kalag diha sa purgatorio aron malangit. Wa na mi ana nga naman kay pagkamatay sa usa ka tawo nga nakasala nga wa siya kahinulsod sa sala, wa laing manubag ana. Iyan ang panubagon sa adlaw sa paghukom sa Ginoo. Kaya ang tao higala hukman sumala sayang nabuhat. Kung unsay nabuhat nato samtang buhi pa, maunay basihanan sa Ginoo. Hukman ta malangit bata og maimperno. Kung nagsunod ta sayang kabuton, siguradong malangit ta. Pero nagsupat ta, sigurong maimperno. So, muna'y hunahuna sa uban nga og daotan mamatay, purgatorio, may tendensiyang malangit. Pero ang uban pod nga mga higala nato, ang ilang gitudlo, kung mamatay ang usa ka tawong matarong, wanay papangadji ditso naglangit. Og ang tao nga daotan mamatay, ditso po sa impyerno, maglangoy-langoy pod. Kadaghan pa makadungog, magsulti ang magsusulti nga ang kalagron sa namatay. To na ron nagtan-aw nato dinhi og naglipay-lipay ron siya kauban sa Ginoo. Tuwaro siya sabakan sa Dios sa langit. Tuwaro kiliran og sabakan sa Ginoo. Nagtan-aw siya nato dinhi. Munang mag-ampo latang nga kaluy-an sabta niya kitang mga niapa dinhi. Kay tunaron siya dito sa langit. Maning hunahuna suban. Pero kung atong ibasis Biblia higala, unsa may gisulti diya sa Biblia. So ato sang palapda gamay may tungod sa doktrinas purgatorio. Kisa bagoy nag-imbento o kanusa ba na gi-imbento ang doktrinas purgatorio. Matod pa sa atong mabasa sa List of Research, i-compile ni Reverend Stephen L. Tista, gayon siya din nga, the doctrine of purgatory was first established by Gregory the Great about the year 593. Ang doktrina daw, ang pagtulunan sa purgatorio, una kining gitukod ni Pope Gregory the Great. Kanus aman, ni adtong tuig 593. Sa ato pa, adtong panahon na gitukod, wala si Kristo dinhi. Tao rin nagtukod higala. Nagpasabot nga ang pagtulunan sa purgatorio wala diha sa Biblia. Gitawag na siyag tradisyon, pagtulunan nga minugna sa tao og mausay gipanudlo sa simbahan. Ang tao sad nga way tuon-tuon sa Bible, mutuusab kung unsay gitudlo sa simbahan. Apan higala, pagtulunan din ang hinimos tao. Ako nang basahon, no? Unsay purgatorio. Ang purgatorio, matod pa din yung usa ka doktrina kristyana. Siguro mo ani kay mapalit pa ni Diyos mga simbahan. Labi nag maghinangat ang pista dahil kay baligya nga mga doktrina kristyana. Dini sa page 32, ang pangutana, unsay purgatorio. Ang tubag, ang purgatorio maoy usa ka dapit nga halapitanan sa mga kalag nga namatay. Sa grasya sa Dios apan wala pa sila makabayad sa tuman sa ilang kaugalingong mga utang sa Dios noong katarungan. Ang ilang paghatag og kahulugan sa purgatorio, usa kuno ka lugar, usa ka dapit
nga hapitanan sa makalag nga namatay, nga naghulat silag panabang sa buhi. Sunod pangutana, unsa unta pagtabang sa kalag sa purgatorio? Unsa ang pagtabang? Ang tubag dinhi, makatabang kita sa makalag sa purgatorio tungod sa mga pagampo. Amo nang pangajian di ay misahan sa mga maayong buhat og sa mga indulhensya kana mga bayad-bayad ba, halad-halad. Og labi na gyud tungod sa Santa Misa. Matabangan daw ang katong namatay, pinaagi sa pagampo, ang pangadji, halad ka, mga paras namatay, pamisa kas patay, og tungod sa Santa Misa. Makatabang na, kay ang taong namatay kung daotan, matabangan na para malangit. Pinagis pagampo, pinagis mga halad, pinagis sa Santa Misa daw. Amo na ilang gihatag nga meaning. Kaniya, niya ito basahon. Gipahayag kini sa The Converted Catholic nga libro, November 1944 sa page 260. Ang mabasa yung din nga, Gregorian Masses for our soul in purgatory are in number and are said consecutively. Minimum price is $30. It is believed that Christ appeared to Saint Gregory and promised he would release souls from purgatory on payment of the money even before the masses are said. Mani pamatod sa usa ka libro, ang Misa Gregorian Masses daw alang sa mga kalag diha sa purgatorio. Balik-balikon man na. Giraingon ka na nga ang minimum price daw na $30. Ginaingon nga si Kristo mutungha ngadto kang Saint Gregory og musaad nga i-release ang kalag gikan sa purgatorio sa dihang makabayad na ang tagtungod bisag wa pa masugdi ang misa. Pagbayad nimo, mingon Diyos Kristo, Saint Gregory, i-release ng kalag ni Pulano kay ang tagtungod nakabayad na bisag wa pa masugdi ang misa. Sa ato pa, mabayran na gidi ang kaluwasan sa tao. Malangit na. Muna ilang pagtudlo mahila, ilang man sana, no? Pero wala na diha sa balaan na kasulatan. So karon, maghisgot ta sa Bible, mga higala. Kay ang Biblia man maoy sukdanan sa tanan nga kamatuoran. Unsa may gisultis Ginoo may tungod sa tao nga namatay. Adto bag purgatorio? Wala. Ang gisultis balang kasulatan, Genesis kapitulo 2, kapitulo 3. Versikulo 19. Nag-ingon ang atong mabasa nga sa singot sa imong naong magakaon ikaw. Kay sa abog ka man gikuha, sa abog kausab mo pauli. So, ingon ana ang gisultis balang kasulatan. Kita kay gikan mantas abog sa yuta. Ang gisultis Ginoo mo pauli puntas abog sa yuta, mahigala. Unya karon kining atong gilinhawa nga mauni ang espiritos kinabuhi. Nga mabuhi ang tao, mo gitawag the spirit of life, no? Kining atong gininhawa. Pagkamatay nato asa paingon ni tong gininhawa. Kay ang Dios may naghatag ani, gihuypan man niya ang buho sa ilong sa tao sa gininhawas kinabuhi. Og sa Job 27:3, ang gininhawas kinabuhi mao ning espiritu nga gihatag sa Dios sa tao aron mabuhi ang tao, mga higala. Karon, og mamatay ang tao, asa man ang espiritu, mga higala. Sa atong mabasa sa Ecclesiastes kapitulo 12, onya sa versikulo 7, ang pulong si Ginoo nagsulti, mato pa sa mabasa, og ang abog mobalik nganhi sa yuta, ingon sa kaniadto, og ang espiritu mobalik
ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Asa paingon higala og mamatay ang tao? Ang abog mo pauli ngadto sa abog nga naman kay gikan man tas abog sa yuta, pues mo uli putas abog sa yuta. Ang atong gininhawa nga mong espiritu sa kinabuhi, gikan man ni sa Dios, gihatag man ni sa Dios. Ato nabasa, mobalik sa Dios kini, kay siya maoy naghatag niini. So gidisassemble ang tao, kay ang tao kuha gininhawa, equals patay man higala. Gikuhaan sa Dios ginhawa ang tao, aron ang tao mamatay. Matarong man siya daotan. Ang espiritu sa tao, tua sa kamot sa Ginoo mga higala. Munigos Biblia, tua dito sa kamot sa Ginoo, matarong siya daotan. Kanya karon, pangutana, sa diha nga ang tao namatay, mahangyo pa bang Ginoo nga kaloy-an mo ang kalag may ilang term na, espiritu ba yung Biblia, atas kamot sa Ginoo. Makahimo pa ba ta sa pag-ampo o mudungog pa bang Ginoo sa atong mga pag-ampo alang ni adtong mga tao nga namatay aron sila malangit? Adili oy, di na maminaw ang Dios tiada bisa pag kinsang santusa, bisan pag kinsang bantugan nga tao atong sangpiton aron makaadto tas langit. Wala na. Gani bisan ang atong kwarta, mga idolhensya ato ning ihatag nga simbahan aron ta malangit. Kay matupas kung libos tadihan ka gani ha. Ang iya kunong inahan matupas sa asawa. Iyang inahan grabing minisahay kay naalagi sa kwarta kabayad sa misa. Perting misa na hitabo kada adlaw. Hangtod sa paglubong perting minisahay. O niya, perti pong kwartang hatag. Kaingon ko na siya, pastila no? Ina niya ba na? Ang mga dato ray maluwas. Ang pobre maglisod maluwas. Kay wa may ikabayad sa misa. Muna ilang pamunahuna. Pero may post ka ang atong bahandi. Magsalig pa niini tungod ka. Dagog kwarta, makahire ko bisan dagkong mga opisyal simbahan nga moampo para nako. Ayon ko malangit. Sa atong basa sa Salmo 49, 6 ug 7, ingon ni ang pulong sa Ginoo. Silang mga nanagsalig sa ilang katigayunan og nangandak sa ilang kaugalingon diha sa kadaghan sa ilang mga bahandi. Walay bisan kinsa kanila nga makahimo sa bisan unsang paagi sa pagbawi sa iyang igsuon ni maghatag sa Dios sa usa ka tumbas alang kaniya. Ayan na mabawi. Kung kanang tawhana nagbuhat og dautan, di na mabawi pa. Impirno gina sa adlaw sa katapusan. Di na pwedeng mabawi pa. Mayon ka daghang kwarta at himo na ko kutos mahimo aron malukat ang tao gikan sa paingon sa impierno aron siya maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Wala. Ang ato nabasa diri nga matod pa nga walay bisan kinsa kanila nga makahimo sa bisan unsang paagi. Bisan unsang paagi sa pagbawi siyang igsuon ni maghatag sa Dios sa usa ka tumbas alang kaniya. Ang kaluwasan sa tao di kabayran og salapi mahigala. Ang angay natong buhaton karon kay wa na man mahimo og mamatay na ang usa ka tawo. Kay bisag unsaon pa nato nagampo makahayar tag bisan unsang bantugan nga mga dagkong tawo diya simbahan muampo niadtong taong namatay sanglit na tawhana wa mag-alagad nga matinumanon sa Ginoo samtang buhi pa. Di na magito mahimo pa. Unsa may angay na buhaton? Ang angay na buhaton ni gala samtang buhi pa ta. Atong andamon ang atong kaugalingon.
Mga lagad tas Ginoo, susiho nato ang balaan nga kasulatan. Atong tun-an aron ta mahibaw kung unsay angay natong buhaton mga higala aron ta maluwas. Kay ang kaluwasan nato abirto pa samtang buhi pa kita mga higala. Samtang kamao pa ta mousab sa atong direksyon. Tun-an nato ang Bible, pulong makanis Ginoo ni ang Bible. So ato ning tahuron kung unsay naa dinhi. Kay ang mga pagtulunan dinhi giya na para ngadtos langit. Okay, ako sa ning tagdo ni apay ato sa ning pangbasahon ning mga ani ay mga contribution. Ani si Arian Casis. Good evening ninyo diha Brad Lib o Brad John dihito. Naminaw mi karon sa Kahil Bourbon. Uy, Kahil Bourbon ini. Please ko greet ni Lilian Santing og Maria Sally Casis. Salamat kaayo ha. Brother Rayan Casis. Niya po si Jodretz Malihon ditoy. Shout out bro. Roy Kaayon. Okay. Niya po si Brother Geno Arcabal. Ato ning tanawon ang iyang tampo. Kung magtuon lang yun unta ang tao sa Bible, dili yun unta moabot ang kalibog nila. Madoktor, ma-engineer, unsa may iyang mahuman nga edukasyon, apan kun kanang tawhana, dili makat-on sa pulong sa Dios, kanang tawhana nagatuog yun na siya sa pagtudlo sa mga pangulo simbahan nga dili gani makita diha sa Biblia og delikado kaayo kana nga pagtudlo kay ang Biblia nagaingon diha nga ang magadugang niining basahona pagadugangan usab sa Dios ang iyang mga hampak pinadiyag 22:18 so delikado ang pagtudlo busa maningkamot gyud kita higala nga magsusi gyud kita sa balaan nga kasulatan aron dili ta masulod sa litag. Okay, salamat kaayo Brother Gino Arcabal sa imong manindot nga tampo. So continue ta higala. Ang angay natong buhaton samtang buhi pa kita. Mga lagad tas Ginoo. Atong usbon ang direksyon sa atong kinabuhi. Pero sa atong buhaton, tuon kas Bible kay ang Bible naghatag ni nato og giya kung unsay buhaton nato aron ta maluwas mga higala. Manang basa tas Bible unya dili kay kutor sa basa kun dili i-aplikar po dato sa atong kinabuhi. Nabito yung salmista Davido sa Salmo 146 2 og 3, samtang buhi pa ako, magadaig ako kang Jehova. Magaawit ako o mga pagdaig sa akong Dios, samtang buhi pa ako. Manang samtang buhi pa ta, atong ipahimuot sa Ginoo ang atong mga dalan, ang atong mga binuhatan. Unsa may mga binuhatan mahimot ang Ginoo. Siyempre, musunod ta sa iyang kaubuton. Mutuman ta sa kaubuton sa Ginoo. Unya unsa ta paghibalo sa kaubuton sa Ginoo? Tuning Biblia. Kaya ang balang kasulatan mo na mugiya na to, mutudlo na to, unsay mga buhat nga uyon sa kabutos Ginoo, unsang mga buhata nga wa mahiuyon sa kabutos Ginoo. Kanino pa kang pamalandungon? Sa Mateo 7:21, nag-ingon si Ginoo, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginarian sa langit, kun dili kadto lamang na nagtuman sa kaubuton sa akong Amahan sa langit. Ang matinumanon di ay mo'y pagalawason higala, ang masinapakon pagalaglagon. Muna karon panahon na ang among ika-advise nga mga lagad tas Ginoo samtang buhi pa. Pero mamatay ganita nga wa ta nag-alagad si Ginoo. Sa Ezekiel 37 versikulo 11 at 33:11, dili malipay ang Dios sa kamatayon sa usa ka taong daotan. Nga naman kay daotan naman siya, di naman daw bisag usag pangadji. Pero alang sa matarong
pinadiyag 14:13 higala, malipay ang Dios sa kamatayon sa usa ka tawo nga nag-alagad ngadto kaniya. So wa naman tay time sa di pahingpit tapuson atong tulumanon niya ang atong theme song. Ato hangon sa Brother John alang sa closing prayer. Mga higala, mag-apo kita. Ganang panal ug maluluyo ni Dios. Daghang salamat sa kalam